Okay. Diba, sasay, serye na to ron? Di ba? Wala man tay, wala man ni abot akong cameraman oy makalagot di ka Ay, iba. cellphone, try mo gamitan, boss. Cellphone lang sa kay tanaw na ko kuan ra man eh kanang audition pa ninyo ba kung makita na kung nindot yun mong acting, pwede ta mong kuwaon ako sa upcoming na mga project. Sige, boss. Collaboration man ganon ang good namo ni sa kuan. Sino Production. Wow. Directed by Dino ata. Sige. Babae, asa di mo kay kaban lalaki, asa man? Nag-video. Ay, nag-video di ay, unya na lang ka dong. Ay, tama. Sige. Ikulir ra. Kuan. Babae ang gamiton ninyo nga pangalan James. James. Okay? James. Kaya ang nakabutang diri sa script James. Okay. Ang gamiton nimo nga pangalan sa babae Julia. Julia. Okay, Julia. Julia. Sige. Mawa. Ang babae ang una. Ang imong i-acting diri, ikaw una call. Ang imong i-acting diri, ngaro. Basta na ko paminaw ha. Ang expression ang iyang pag-deliver sa istorya. James. Anong gibuhat mo kini kana ko? Sige kana lang sa. Sige, dila. Sige. Very good. Sige. Ya. Sige. Ano? Ay, Ano? yeah, siya makatawang sa camera, boss. Dire ka tanaw sa camera. Kay naraman sa kilid ang script. Sige. James. Anong gibuhat mo kini kana ko? Okay, ana, sige. Ready, 1, 2, 3, and action. James, anong gibuhat mo kini ka nako? Usab. Kanang Expression. James. Anong gibuhat mo kini kana ko? Then appeal na ang body. Murag mo kuan ka gamay. Sige. Ready, action. Minaw ba? James, anong gibuhat mo kini ka nako? Okay, sige. Sige, ikaw Grace, ikaw. Sige. Kanapot? Yara. Di bangko kabalwa to, oy. Yeah, nadungog ni mata wala. Padungog ko. Nay kuan nga pagka kuan na ikuan na siya ha, kanang i-adapt na nga kuan ano sa ni. Ayag wala ang kuan. James. Ana, mura kag silbi gahilak. Okay, sige. Di, boss. I'll try my best. Ready, 1, 2, 3, action. Kat. Dugay kay Ay, iuna sige, dito dali, ang boss. James. Namara naman. Ay, kumbaga, boss, James ang una. James. Inato. James. Ina ba? Go. 1, 2, 3, action. James. Wala, kat. Balik. James? Ano ba? James. Ayaw i-pronounce nga. James? Wala na largo. Go. 1, 2, 3, action. James. Anong gibuhat mo kini ka nako? Usab. Ang James lagi, ang James. Ano? James? Okay. James. Anak. Tako apod gamay mo tingog. Di, boss. Apoy ra magkuan diri, di mo na. Sorry, boss. Participate. Ikaw. Sige, okay ra sa ko kay mamili ra man pug kinsa tong willing gyud nga ma-artista. Nara man sa inyo akong maningkamot mong dili. Sige, pagdali be. Gina, boss. 1, 2, 3, action. James. Anong gibuhat mo kini ka nako? Boss, din sabi. Ako boss. Ay sawa pa. Wala pa. Excited naman kayo ka. Kapag okay, Julia. Ha? Julia. Yeah. Julia! Ano ka? Julia. Kumbaga, nang layo na kay si Julia ba nga nabilin ka, murag kanang nisakay siya sa sakyanan sa iyang papa tapos gibiyaan ko ka. Unya ra dito palagi ka. Kaya ba na boss? Nagtudlo pa kay ko sa iyong kwan. Sige na, action na. Julia. Unsay sunod? Wala pa. Paminaw gani. Basig na bunalan ti ka ro. Yeah. Okay. Isipon mo nga nilakaw ang si Julia, gikuyog sa iyong papa ni sakay sa sakyanan niya, nabilin ka. Naka. Julia! Ana, singgit. Bumalik ka, mahal kita! Sige. Yeah. Palitan niyo si Julia. Pangitan. Sige, una-una ako si Julia. Sige. Julia. Op, wa pa. Ready, 1, 2, 3, action. Julia. Cut. Ayaw, ihunong largo, no? Julia! Taas pa. Okay. Julia. Bumalik ka. Mahal pa kita. Wala. Ha? Nahilak dapat. Ay, nahilak. Pag
sulti ni Masa, bumalik ka. Murag nisugod na kagilak. Oh, sige. Bumalik ka, mahal kita. Julia! Bumalik ka! Mahal pa kita! Wala. Ay, wala. Gitara mo na po! No? Julia! Bumalik ka, mahal pa kita. Sige. Okay. Julia! Bumalik ka pa! Ay, Wala. Bumalik ka. Mura na bumalik ka ka. ba? Bumalik ka na. Mahal pa kita. Bumalik ka, mahal pa kita. Sige. Julia! Bumalik ka. Mahal pa kita. Hey, ikot ulit sa Okay, ikaw na Nicole. Bisaya man to kaniya, no? Oh, isa naman po. Karon Tagalog. I-try na to sa Tagalog. Okay, Tagalog. Ang ingon ni mo diri, James? May mali ba ako? May nagawa ba akong mali? James, may mali ba ako? May nagawa ba ako mali? Oh. James! May mali ba ako? Permiro, wala nang James! pag James, wala pa ka nagilak. Tapos pag may mali ba ako? May nagawa ba akong mali? May mali ba ako? May mali. Ay, may nagawa ba akong mali? May mali ba ako? Sige. Dali, magrobos. May mali ba ako? May nagawa ba ako? Mo gani. Sige. Magdirect to. Sige. Ready, 1, 2, 3, action. James! Pura mo, nanawag ko. Isa. James! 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 Sige. James! Sige. May mali ba ako? May nagawa ba ako? Sige. Ready, 1, 2, 3, action. James! May mali ba ako? May mali ba akong nagawa? May nagawa ba akong mali? May mali ba ako? May nagawa ba akong mali? Oh, sige. Ready, 1, 2, 3, action. James! May mali ba ako? May mali ba akong nagawa? Ay, may nagawa akong mali din. Oh, sige, 1, 2, 3. Taro nga ba? Kapoy na ba? Na. Sige. James! May mali ba ako? May nagawa ba akong mali? Good. Okay, ikaw eh. Boss? So, Siya dapat ba? sige, sige. Antod kan. Okay, ready, 1, 2, Take 3. 5 yan ko to. Take 3 ra. Okay. Kadugog ka to, wala? Adawag mo. Oh, sige. 1, 2, 3, go. Action. James! May mali ba ako? May nagawa ba akong mali? Okay, right. Good. Sige na, Jimmy. Sa Bisaya na po ka, kay wala ka sa Bisaya. Ismo bito ka, may. Don't itro kay mong naong. Sa Bisaya. Sa Julia. Sige sa ha. Julia! Mao! Sige, anak ko. Boss, kaya gamit niyo. Taro nga ha. Yeah. Julia! Sige. Julia! Bantayin linong agad mapagod! Bantay nilo nga kinapagod! Sige na. Sige. Sige. Isog ka ha. Sige. Murag, anak ni mo si Julia ba? Sige. Murag papakat. Sige. Julia! Bantayin linong agad mapagod! Sige. Sige. Ready, 1, 2, 3, action! Julia! Bantay! Kat. Julia! Anak. Ah, murag nanawag. Julia! Sige. Oh. Okay. 1, 2, 3, action. Julia! Bantay yung pagkaon kay mapagod. Linong ag. Ah, nilongag. sorry. Ito ba? Kay Kapoy. Take 3, sige. 1, 2, 3, action. Julia! Bantay yung pagkaon. Linong ag. Ah, nilongag. Sorry. Sige. Iprolong ang Julia ba? Julia! Sige. Ano ba? Okay. Ready, 1, 2, 3, action. Julia! Lagi. Iprolong ba? Julia! Ano ba? Eh, Lunat ba? Iinunong din. Gaki. Eh. Tuluan eh. Ready, action. Julia! Bantay nilongag. Kay mapagod. Ay, dapat isog dito sa boss, Isog no? lang. Isog dito. Sorry. Sige. Ayaw po ng Julia! Ay, pag taas kayo na. Julia! Ano ba? 1, 2, 3, action! Julia! Bantay nilongag. Kay mapagod. Okay. Mau. O na ha, batayin na ninyo. Oh.